Maayong hapon mga idol karon. Kami no nakatong naging si adlaw no kami madikakaw. Madikakaw. Ito yung mga guwang kay diya na mo itanong da sa rendero. Anang diha kay mapuno nag madikakaw di halos di na makaging kanding. Pwede na uboy ang kanding padong pud suwan tumoy. Yang mga rendero dong tumoy. Okay. Tapos igtugwel may mag-ulan. Anang karon kay napay madikakaw. Tama na magmaayo. Ini baga kaya ni okay siya. Ini. Ano dira? Latay ta dire. Huyuan. Balay oh, ana balay man dia. Di magsugod niya. Unahan mo ikatong mga guwang na madikakaw. Ano mohon? Naamo na siya. Para mga idol kita hayitan ng tumoy no. Ano sa haitan? Kay lubong na diri tusok. Humok man kay diri kay itong humok na yuta, yumas.